Mayong gabi kaninyong tanan. Nining tuiga atong pagnobina o pagfiesta unya pahinungod sa atong patron Senyor San Jose, ang gipili nga tema Sibo sa gipatuman nga tema usab sa atong archdiocese nga mao kini dungan kita sa paglakaw sa hiniusa nga panaw. Familiar na tingali ang uban kaninyo, kadaghanan ninyo, mahitungod ining idea nga synodality. Mao man ni kanunay gibalik-balik sa atong mga parokya. Kay mao kini ang tinguha ni Pope Francis. Naglantaw siya sa unahan sa 2023, himuon ang gitawag niya Synod on Synodality. Mao ni nga si Pope Francis ganahan siya mamati sa tingog sa tanan nga mga sakop sa simbahan gikan gyud sa kinaubsan sa ato pa gikan sa parish level. Mao na nga giawhag ang mga parokya paghimo og mga parish consultations aron nga mapaminaw, ma-represented ang tingog sa lain-lain nga mga sakop sa kapunungan, ang tingog sa mga lain-laing sektor sa katilingban, o madapit usab sa atong simbahan kadto tingali nga hangtod karon murag nakalimtan o nagtaligaman. Mao ni nga una sa mga pangutana pamalandong nining parish consultations nagkanayon kinsa raman sa pagkakaron ang nagkuyog-kuyog dinhi sa simbahan. Sa ato pa kitang tanan, no? Nga niya dinhi kay church goers man ta. Pero ang sunod nga pangutana, pasin kung doon natay nalimtan sa atong panaw, mga sakop sa atong katilingban nga wala pa ta maka-reach out nga to nila. Nataligaman, wala tay pag-reach out nga to nila, kay tingali gibatik nato nga wala nato sila kinahanglanan, kay okay na ta, maayo ng dagan na to, nga kitara. Pero buot ni Pope Francis nga mangutana ta, isip simbahan. Kinsa pa man kaha ang mga tao nga pagkakaroon na apagyod sa gawas, naas sa mga daplin-daplin sa katilingban. Wala pa nato madapit nga mahimong kauban sa atong panaw. Buot man god si Pope Francis nga niining panaw nato sa kalibutan isip simbahan, malakip gayud ang tanan. Walay mabiyaan, walay makalimtan. Kay tingali ko natong tan-awon kasaysayan sa atong simbahan, sa atong relihiyon. Unya ikumparar nato sa sugo sa atong Ginoo sa ebanghelyo, makaingon ta daghan pa tingali og kulang nga buluhato nato isip usa ka simbahan. Mingon baya si Jesus sa ebanghelyo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tao. Tanang tao ang giingon ni Jesus. Wala moingon si Jesus isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga pipila lamang ka tao o ngadto sa mga namati. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanan, sa ato pa dapiton aron mahimong sakop sa katawhan sa Dios ang tanan nga katawhan ug wala untay mahabilin mataligaman. Mao kini ang idea ni Pope Francis sa Synod on Synodality. Kanang pulong nga synodality gikan sa pulong nga Grego synhodos, buot pasabot kauban sa panaw. Usa ka katawhan nga nagkauban sa panaw, naggunitay aron nga makabot ang kabulahanan sa kinabuhi. Dili lang pipila ang magakuyog nining maong panaw, kundili ang tanan. O nasayod ta nga si San Jose, giilas siya nga patron of the Universal Church. Kung mao ka na nga si San Jose ang tigpanalipod sa tibok simbahan o maoy buot ni Pope Francis ug natong tanan nga maamguhan nga
nga ang direksyon nga padulungan sa simbahan mao kini usa ka synodal church, usa ka simbahan nga naglangkob sa tanan, usa ka simbahan nga dili buot mahikalimot sa pipila niya kasakop, simbahan nga dili makatugot nga naay pipila sa mga anak sa Dios nga ato lang pasagdan, dili tagdon tungod kay nalipay ta o kita ray magkuyog. Bahala na sila, dili sila mauban nato. Kung nagtinguha ta nga usbon ning tanan ug mahimo tang usa ka synodal church, simbahan nga kauban nga nagapanaw, wala tay lain nga mas masangpit aron nga muuban nato nining maong panaw, magdasig nato kundili si San Jose. Kay lagi siya man ang giilang patron of the Universal Church. Kay kung datong tan-awon ang iyang kinabuhi ni San Jose sa pipila ka mga pasahi sa Ebanghelyo nga siya mahisgutan, makita nato ang iyahang pag-unong sa pagpanaw uban sa balaan nga banay, the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. Si San Jose dili mo biya sa iyang katungdanan isip tig panalipod. Si San Jose kanunay nga kauban sa panaw kadtong ang bata nga Hesus na miligro tungod sa hulga ni Herodes nga patyon ang mga bata. Gipanalipda ni Jose ang iyang pamilya, gipalayo sa kakuyaw, gidala ngadto sa Ehipto, ug siya ang nanalipod, nag-atiman alang kanila. Ug atong mahinumduman ang ikalimang misteryo sa kalipay sa Santos nga Rosario, sa diha nga si Jesus 12 anyos. Ngadto sila sa Jerusalem, sumala sa kostumbre. Apan pagpauli nila sa Nazareth, nalimtan si Jesus o nagtuo sila nga didto mikuyog sa uban nilang mga parinte. Kay mao man batasan sa una, panaw magkaravan sila, magkuyog ang daghan. Tulo ka adlaw na silang ni panaw, abi nila og didto sa ilang mga parinte, panwala di ay didto ug wala mahimutang si Jose ug si Maria nga dunay nataligamaan, nga dunay nalimtan, wala makuyog sa panaw ang ila pagyong anak na si Jesus. Mibalik sila dito, nakita nila sa templo sa Jerusalem si Jesus nakikuban sa mga magtutudlo. Panimportante kaayo ang gipakita ni Jose o ni Maria. Wala nila diritsua o kasaba, no? Ang batang Jesus. Kita patingali to, mulaag ang atong anak, atong apo, atong pagumangkon, unya nikita nato, dili ganit tingalita mangutana, dili ta maminaw sa ilang side, mudiritso ta o kasaba, mudubo-dubo o kasaba, para wa pa ta mahibalo sa tinuray nga kahulugan o tinuray nga nahitabo. Pan si Jose o si Maria, ang ilang approach mao ang pagpangutana kang Jesus. Ako lang ma-imagine nga si Jesus o si Jose o si Maria naghisgot tingali sila ini nga unsa may atong isulti sa atong anak, saon man nato pag paabot kaniya nga kita nabalaka. Ug tingali si Jose mingon nga, ikaw lang Maria, ikaw man ang inahan, mantigo man ka, maayo man ka sa mga pulong, ikaw lang sulti ngadto sa batang Jesus. O sumala tingali sa ilang gikasabutan, giingnan ni Maria si Jesus, wala ka mamasayod nga kami imong mga ginikanan nabalaka kanimo, nganong gibuhat mo man kini kanamo. Nangutana, nakigtabi, nakigdialog, buot maminaw
gitugutan ng batang Jesus makasulti sa iyang side. Nangutana, naminaw, unya mihatag og kahigayunan nga makasulti og paminawon ang ilang anak. Ug tuod man gisulti ni Jesus nga niya ako dinhi because I must be about my Father's business. Tingali wala kay nila masabti ang kahulugan ni adto, pero nakakuha sila sa ideya nga kining ilang anak adunay dako nga misyon nga gitahas kaniya sa Dios nga Amahan, ug ilang gipamalandungan sa ilang kasing-kasing, ug unya kauban sila nga nibalik sa panaw padulong sa Nazareth. Ug mingon si San Lucas, ug didto sa balay sa Nazareth ang batang Jesus nahimo nga masunuron, matinumanon sa iyang mga ginikanan, ug nitubo siya sa grasya, sa pangidaron ug sa kaalam, ubos sa pangama sa iyang mga ginikanan. Mga igsuon, importante ang pagpanudlo nga gipakita ni Jose ug ni Maria sa ilang anak nga si Jesus, nga mao ang paghatag kahigayunan nga mamati, ang paghatag ug kahigayunan nga maminaw, mutugot nga musulti ang tao nga kauban sa panimalay. Mao kini ang gitagaag gibugaton ni Pope Francis, ug ato kining madungog sa atong mga parish consultations. Usa sa mga guide questions dito nagkanayon nga ang pagpamati mao'y unang ang sa atong pagkuyog, sa atong pagkauban nining atong hiniusa nga panaw. Kay kun wala ang pagpamati, kun dili nato tagaano kahigayunan nga madungog ang kauban nato, kauban bas panimalay, kauban bas kapunungan, kauban sa parokya, kauban sa trabaho, kun dili ta maminaw, kun ang ato ra yung tingog ang madunggan, kay para nato kita ray gusto, kita ray dunay maayong ikatampo o kanunay sayop ang uban o walay bili ang ilahang mga sugyot, kung mauni ang atong panglantaw, dili gyud mahitabo ang tinuray nga panaw. Importante kaayo ang pagpaminaw, importante kaayo ang paghatag kahigayunan nga makasulti, makapadayag usab ang atong kauban. Mao nga si Jesus sa iyang pagdapo, tungod tingali sa maayong pagdala sa iyang ginikanan, si Jose ug si Maria, si Jesus nagtubo nga kanunay gyud siya nga maglakip sa mga katawhan, labi na gayud kadtong sinalikway sa daplin-daplin, nga malakip sila, mabati nila nga sila pinangga o inatiman sa Dios. Giayo ni Jesus kadtong mga gipadaplin sa katilingban tungod sa lain-laing balatian. Giayo niya ang mga sanlahon kadtong gisalikway sa katilingban aron nga sila mga sanlahon mahibalik ngari sa pundo, ug dili nila bation nga sila excluded, way labot. Nagtuo man gud mga Hudiyo sa una nga kun na kay balatian sa lawas, labi na kanang leprosy, nagtuo sila nga ikaw sinilutan sa Dios. Apan giwagtang ni Jesus kanang maong panglantaw, iyang giayo ang tanan nga masakiton, ang buta, ang bungol, ang amang, aron nga sila dili na mabiyaan sa katilingban. Akong gitagaagi ug aton ang pag-ayo ni Jesus sa tawo nga bungol ug amang, katong deaf mute nga iyang giingnan ephata, maabli ka. Kay ang tawo nga bungol pait ang iyang kinabuhi. Sayod tani ana, pila man kaha kanato ang ganahan makikistorya sa tawo nga naa niya ng maong kapansanan pagkabungol. Dili gyud tingali ta mo duol,
gawas kung maayo ta og sign language, kay dili man ta ka-communicate uban nila. Ug tao sab nga amang, pila raman sab kanato ang muduol kanila, kay tingali nahadlok ta nga dili pud ta makasabot sa ilahang panginahanglan, kay kulang ta sa abilidad sa pagpaminaw nila. Mao nga gikan pa sa panahon ni Jesus ang deaf mute murag na taligaman, napadaplin sa katilingban, nagpakalimos na lang ang maong tao apan giayo ni Jesus. So ang tao nahimo na nga makaantigo, maminaw, o mahimo na sab nga makasulti. Kini tingali gihimo ni Jesus aron pagpahinumdom kanatong tanan unsa ka importante ang pagpaminaw o ang pagsulti. Giayo ni Jesus ang mga amang o mga bungol, pansubok nga pamalandungon nga sa atong panahon karon daghan ang mga tao nga dili gihapon kantigo nga maminaw, nga dili man unta bungol, nagpabungol-bungol lamang tungod sa laing rason, tungod tingali sa kataas sa ilang garbo, tungod tingali kay nagtuo sila nga sila lang kanunay ang naay ikasulti ug sayop ang uban. Daghan sa atong panahon usab karon nga dili makasulti, dili makatingog, nga dili man unta amang, apan atong mahibaw-an nga kana di ay tungod sa kahadlok, tungod sa hulga, o tingali na tagam, kay sa katapusang higayon nga sila misulti, di pa kaulawan, kay wala mauyon ang ilang gisulti, ang ilang sugyot. Mao nga nining atong tinguha sa pagkapot ni maong ideal usa ka synodal church, usa ka simbahan nga dungan sa paglakaw sa hiniusang panaw. Importante kaayo nga katuna nato pagbalik kining art of listening, the capacity to listen to one another, to truly listen to one another. Kana bang maminaw gyud, dili ba lang kay mo ingon nga sige sulti magka, sige paminawon tikaw nya manakag sulti ako na pod. Dili natin oray nga minaw kanang moingon lang nga sige sulti nya human manaka ako na pod, pero na-absorb ba nimo katong yang gisulti? Wala tingali kay imo man lang siyang gipahuman og tabi nga wa gyud musod sa imuhang una-una og dunggan kung sa iyang buot ipaabot. Ako man share pod nga dihay usa ka amahan nga miduol nako, usa ka human sa usa ka santos nga misa ug mapasigarbuhon siyang ingon, Padre, sa among panimalay malinawon kaayo, wala gyud mosupat nako, disiplinado kaayo ang mga bata, tuman sila sa akong sugo, kanunay wala gyud away. Nga sa laing higayon ang iyang asawa na pod ang niduol nako nga moingon, Padre, mahadlok man gud miyan aniya, labi nagmasuko kay grabe kaayo mga saba musingka. So kining tawhana dili ni siya amang, kay sige balang siya sulti, pankulang siya sa pagpamati sa iyang mga kauban sa panimalay. Ug ang iyaw sa asawa o nga anak dili pod amang, pero iyang gipakaamang. Dili sila bungol kay kanunay man nilang madungog ang iyahang mga singka ug singhag. Ningon siya na ay kalinaw sa panimalay, apan ang maong kalinaw di ay taphaw ug salingkapaw, kay dala man lamang sa kahadlok sa physical abuse, sa hulga, kahadlok nga biyaan, kahadlok nga pasagdan. Daghan tingali sa atong mga kaigsunan, kauban sa panimalay, mga silingan, daghan sa atong katilingban
nga nawad-an sa tingog tungod sa kahadlok ug dili na lang manginlabot sa mga panghitabo, sa mga kalihukan sa atong community tungod niya ng maong kahadlok. Unta, makapot kining gidamgo ni Pope Francis, magsugod sa atong lokal nga mga simbahan nga kita antigo makat-on pag-usab niining tinuoray nga pagpamati unya muhatag og kahigayunan nga makasulti ang uban ug mapaminaw sa ingon niining paagi maabli ang daghang kahigayunan diin nga tinuoray ang atong pagpaminaway maminaw ta sa mga sugyot sa usag-usa kung ay panahon nga kami mga leaders sa mga kapunungan o mga leaders sa panimalay ang ginikanan kung ay panahon nga wala ta maminaw sa atong mga sakop maningkamot ta nga mausab nato kanang maong kultura o makat-unta sa pagpamati o sa paghatag og kahigayunan sa pagsulti. Mao kini ang gipakita ni Jose ug ni Maria ngadto kang Hesus. Nakiginabi sila nangutana wala mo diretso o pangasaba ningon sila dong nganong gibuhat mo man kini wala ka ba nasayod nga kami nabalaka nga wala ka namo uban sa panaw. Hinaot mo reach out ta sa mga tao nga wala nato mapamati o ato silang pamation uban sa panabang ni San Jose ug sa iyang ehemplo. Panalanginan kita sa Dios aron makapot kining maong damgo sa atong Santo Papa hiniusa nga panaw dungan ta sa paglakaw ining maong hiniusang panaw. Manindog kita tanan. Magampo kita karon ngadto sa Dios nga pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo mabag-o unta ang atong kasing-kasing. Huwag tangon ang atong pagduha-duha ug lig-unon ang atong pagtuo kaniya. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo aron sa walay kukahadlok magasangyaw siya sa ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod mamahimong buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mamahimong malampuson ug malinawon ang umaabot nga piniliay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sasakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga mahimong magmalampuson ang Second National Mission Congress karong Abril 17 hangtod 24 tuig 2022 nga motak-off sa pagsaulog sa 500 years of Christianity. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.